Yan na ang balitang express region-wide karong orasa. Delivery driver nga taga South Cotabato napalgang patay sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Usa ka delivery driver nga taga South Cotabato ang napalgang patay humang giingong gibiyaan sa nagubang nga sakyanan sa probinsya sa Zamboanga del Sur ng ligad hapon, Disyembre 26 karong tuiga. Giila ang biktima nga si Antonio Esmayan, 55 anyos, delivery driver sa wing van nga adunay plate number CBP 3169. Sa impormasyon, gikan sa Cotabato ang wing van nga gikargahan og mga melon aron ihatod sa probinsya sa Bohol. Apan giingong naguba ang sakyanan sa Corbadahon sa Purok Aguho, Barangay Baklay sa munisipalidad sa Kutukuran, probinsya sa Zamboanga del Sur niadtong miaging adlaw. Ang driver sa sakyanan sayo nga mibiya sa Aurora aron mangita og mekaniko o gibiyaan ang driver sa paggatod. Apan sa pagbalik sa driver, iyang naabtan si Esmayan nga patay na og nagbuyod daplin sa dalan duol sa Bungaw. Base sa inisyal na investigasyon sa kapulisan, gikatahong nawala ang bag sa biktima og may samad sa nawong niini nga posibleng timailhan nga gikulata kini una ang pagipatay. Nagpadayon pa ang makuting investigasyon sa kapulisan uban sa mga personahe sa Soko aron masayran ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon sa biktima ug maila ang mga responsable sa krimen. Samtang usa ka delivery panel truck nihimong diskarte ang driver og helper aron makaangin sa laing gahidor. Nakuhaan sa video sa usa ka netizen ang usa ka delivery panel nga gituohang nawad-an sa break diya sa lungsong nga bahin sa Barangay Maluco sa bayan ng Manolo Fortich, probinsya sa Bukidnon. Grabe ang pasalamat sa netizen nga si Cassie Lynn Human na human ni himo sa diskarte ang driver o helper kung unsahon dili makaangin sa laing biyahedor ang delivery panel nga gipidpid na lang sa daplin. Madumdumang nga aksidente prone area ang lugar human daghan na pod mga dagkong delivery truck ang nangaluro sa area. At ang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.